Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Kristo ug ang gugma sa Dios ug ang pagiusa sa Espiritu Santo manaag kaninyo. Nausab kami. Mga igsuon, maginulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaloy kami. Ginoo kaloy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasala, Kristo kaloy kami. Kristo kaloy kami. Ikaw nga naglingkod sa tuo samahan aron pagama alang kanamo, Ginoo kaloy kami. Ginoo kaloy kami. Kaloyin ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan og pasayloon sa atong mga sala dadon tagata niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, tagda ang among mapagampo kanimo o panalipdi ang mga naglaom sa imong kaluoy aron human mahinluis sa buling sa mga sala. Magpabilin unta sila diha sa santos nga kinabuhi nga madala nganha sa kabilin nga imong gisaad. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buhig-hari uban kanimo og sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa, gikan sa basahon, sa Henesis. Unya miluhod si Abram, dinuko ang iyang naong sa yuta, ug miingon ang Dios. Kini mao ang kasabutan, nga himuon ko tali kanimo ug kanako. Isaad ko nga mahimo kang amahan sa daghang mga nasod. Sukad karon ang imong ngalan, dili na Abram, kundili Abraham na, kay gihimo ko man ikaw nga amahan sa daghang mga nasod. Pasanayon ko ang imong mga kaliwat, ug ang uban kanila mahimong mga hari. Mudaghan pag-ayo ang imong mga kaliwat, ug mahimo silang mga nasod. Tumanon ko ang akong saad kanimo, ug sa umaabot mong mga kaliwat, ingon nga walay katapusang kasabutan. Maimo akong Dios ug sa imong mga kaliwat, ug ihatag ko kanimo ug sa imong mga kaliwat kining yutaa, diin usa ikaw karon kalangyaw. Ang tibuok yuta sa Kanaan, mainyo sa dayon, ug mahimo ako nga inyong Dios. Ang Dios mingon kang Abraham, kinahanglan usab nga tumanon mo ug sa umaabot mong mga kaliwat, ang kasabutan, tali kanimo ug kanako. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo na hinumdum sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo na inundong siyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Paabuta ang Ginoo diha sa iyang puso. Pangitaa siya aron mag-alagad kaniya kanunay. Hinumdumi ang kahibulungang mga buhat nga iyang nahimo, ang iyang mga katingalahan ug ang mga hukom nga iyang gibuhat. Ang Ginoo na inundong siyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Kamong mga kaliwat ni Abraham, iyang mga sulugoon, mga anak ni Jacob, iyang mga pinili. Siya ang Ginoo, mao ang atong Dios, sa tibuok nga yuta, nagahari ang iyang mga hukom. Ang Ginoo na inundong siyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Nahinumdum siya sa kahangturan sa iyang kasabutan, nga iyang gipalungtad sulod sa 1,000 ka mga kaliwatan, nga iyang gihimo tali kang Abraham,
ug pinaagi sa iyang panumpa kang Isaak. Ang Ginoo ninunom sa iyang kasabutan hangtod sa kangkong. Ang mga pulong mo, Ginoo, pagbigonon ta sa mong pagtuo, ugagaka kami sa pagtuman sa imong mahal magasuguan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nausap ka ninyo. Ang pagbasag sa Santos ng Ebanghelyo sumala ni San Juan. Niya ikaw Ginoo. Si Jesus maingon ngadto sa mga Hudiyo, sultihan ko kamo, ang magtuman sa dakong gisulti dili gayud mamatay. Ang mga Hudiyo mingon kaniya, karon natino na gayud namo nga giyawaan ka. Kay si Abraham ug ang mga propeta nangamatay, apan nag-ingon ka, ang magtuman sa akong gisulti dili gayud mamatay. Ang among amahan nga si Abraham namatay, labaw pa ba? Labaw ka pa ba kang Abraham? O ang mga propeta nangamatay usab? Sikinsa ka ba sa imong paghuna-huna? Si Jesus mitubag, kung pasidunggan ko ang akong kaugalingon, walay bili ang akong dungog. Ang nagpasidungog kanako mao ang akong amahan, ang inyong giingon nga inyong Diyos. Wala kamo makaila kaniya, apan nakaila ako kaniya. Kung moingon ako nga wala ako makaila kaniya, mahimo akong bakakon sama kaninyo. Apan nakaila ako kaniya, og nagtuman ako sa akong sugo. Ang inyong amahan nga si Abraham nalipay nga makakita siya sa adlaw sa akong pagkanhi. Nakita niya kini og nalipay siya. Ang mga Hudiyo mingon kaniya, wala ka pa gani kalim-an katuig og nakita mo na si Abraham. Si Jesus mitubag, sultihan ko kamo, wala pa gani matawo si Abraham, ako mauna. O namunit silag mga bato aron siya ilang batuon. Apan mitago si Jesus og mibiya sa templo. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Dahil na ikaw, Kristo. Mayong gabi kanyang tanan. Kining balaang panahon sa Kwaresma, we are invited to slow down. Hinay-hinay lang. Listen more deeply to the Word of God and to return to what is truly matters. Balikan nato kung unsa may importante sa to ang kinabuhi. Sa atong ebanghelyo karon, presents us what that is very powerful and almost unsettling encounter between Jesus and to those who are struggling to understand Him. Kaya dili sila makasabot kung unsa ang paagi sa Ginoo. And Jesus says something extraordinary. Ningon siya, kinsa katong magsunod sa kong pulong, dili siya mamatay. At first, this sounds confusing, no? Makaingon ta, imposible man na. The people listening to Jesus were puzzled too. Wala sila makasabot. They thought in human terms nga ang tanan mamatay. Even Abraham namatay gani. So what is Jesus talking about? Jesus is not speaking merely about physical death. He is speaking
a deeper kind of life, no, lalom nga kahulugan sa kinabuhi. Ang kinabuhi nga nakaugat sa Ginoo. A life rooted in God. A life that cannot destroy. And yet, these people, instead of opening their hearts, instead of allowing to penetrate the Word of God in their lives, these people argue. They cling to what they think they know. They hold on tightly to their certainties, their pride, their limited understanding. Muna lang ipanindigan og maayo. And in doing so, na-miss nila ang presensya sa Ginoo nga nagtindog at tubangan nila nga mao si atong Ginoong Hesukristo. Because they never understand. Wala nila ma-recognize. Tungod kay gisunod nila ilang garbong, ang ilang kahibalo. Inana po drabata usahay nga magbuot pa ta kung unsa ang plano sa Ginoo sa tong kinabuhi. Mao bitaw na every time nga mag-ampo ta, magbuot ta sa Ginoo kung unsay mahitabo. Dili ang Ginoo magbuot, kung dili kita. Muna nga demanding kayo ta. Sa daghang panahon nga dili ganin ito madawat atong ipangayo, mo question dayon ta sa Ginoo. Labi na kana bitawng panahon nga we lost our loved ones. Mamatyan bitaw ta, labi na kanang love nato atong family. Then we question God. Anong nitabo man eh? Hana. Wala ta masayod nga napay lalong nga kahulugan, lalong nga katuyuan ang Ginoo nganong nahitabo ang mga butang sa tuang kinabuhi. That exactly what happened in these people during the time of Jesus. Wala sila makasabot. Kaya gusto nila kung unsa silang nahitbalaan, kung unsa silang gusto mo'y masunod, dili ang Ginoo. Muna nag-argue sila and they miss the presence of Jesus nga anta silang atubangan. Jesus declares before Abraham, ningon siya, before Abraham came to be, I am. No? Ako na kini. Naanak ko sa wala pa si Abraham. With these words, gipakita sa Ginoo ang iyang gitawag og divine and identity. No? Kay ang Ginoo aduna may duha ka natures, human and divine. No? This is what we call the hypostatic union. And this part gipakita sa Ginoo ang iyang divine identity, ang iyang pagkaginoo. Nganuman natawo na siya, naana siya sa wala pa si Abraham. No, kung masabto na to, wala pa masugod ang kalibutan, naana siya. This is the claim of Jesus. Muna yung pulong sa Ginoo. Muna may nga ng laing mga kaigsunan nato nga tao si Kristo. Dili siya Ginoo. Naman tayo mga kaigsunan ana sa lain nga sikta. Wala sila makasabot ana. But we Catholic Christians, as we see Christ, nga adunay duha ka natures, human and divine. And this part is the divine identity of Jesus. He is not just a teacher or a prophet. He is eternal God, present among His people. This is a moment of revelation. But instead of worship, the crowd picks up stone. Gusto nila batuhon ang Ginoo. Kaya wala man sila makatugkad, wala man sila makasabot. Because of pride. Anong gusto nila batuhon? Ngano? Because for them, truth can be uncomfortable.
Dili sa komportable sa kamatuoran. God's presence can disturb us when it goes to change. Mabitaw ng mga artista, kanabitang dili na to, kanang mga artista nga mubalhin, daghag na malhin og relihiyon tungod kay dili sila komportable sa change. Kanabitang dapat usar gyud imong asawa, stick to one na jud ka, magpakasal ka. But daghang kay mga artista sa unang namalig lang relihiyon kay ngano man di want ka nang komportable sila. Komportable sila sa mga gituuhan. Musukuhay gyud ta sa simbahan. No? Kay ganahan ta kanang pabor na to kanunay. Munang uban na malig lang relihiyon, kamingon gani ang kuan. Kinahanglan magpakasal. Kinahanglan usaray asawa. Pero daghang mga ganahag daghang asawa, munang namanlis naglaing relihiyon para kanang komportable sila. Muni usa sa mga rason nganong wala nila masinati ang presensya ni Jesus in front of them. My dear friends, it is a season where God invites us not to pick up stones, but to lay them down. The stones of pride, the stones of resentment, the stones of sin, nga itong gidaladala adlaw-adlaw. Jesus does not force belief. He invites us. He does not impose love. He offers it, and His promise remains. Kung kinsa katong musunod sa kung pulong, siya dili mamatay. To keep His word. So ang pagsunod sa pulong sa Ginoo, but pasabot ini that more than what we heard, it means allowing it to take root in our lives. Tugutan nato nga musulod og makita sa tong kinabuhi. But pasabot ini, musali kita kaniya that even we do not fully understand the mystery of God, but we should always trust Him. Muna'y pagsunod sa pulong sa Ginoo. Pagsunod sa pulong sa Ginoo, it means choosing forgiveness over anger. Pagsunod sa pulong sa Ginoo, humility over pride. Pagsunod sa pulong sa Ginoo, love over indifference. Muni ang pagsunod sa pulong sa Diyos. In doing so, we begin to experience eternal life. Not just after death, but even now. Muna makaigsunan ko ni Kristo, samtang nagpadayon kita sa ato ang panaw nining panahon sa Kwaresma, atong pangayuon sa Ginoo, nga ma-recognize unta nato ang iyang presensya sa matag usa ka nato, not as someone distant, but as a living God present in our daily lives. Labi na sa mga tao nga nasa palibot nato. Let us not harden our hearts. Dili na to paghahion atong mga kasing-kasing. Sama sa mga tao diya sa itong Ebanghelyo karon nga gahig mga kasing-kasing. Instead, atong ablihan atong tagsa-tagsa ka kasing-kasing. Maminaw ta, musalig ta, ug musunod kita sa pulong sa Ginoo. And in keeping His word, may we discover the life that never ends. Amen. Ipadangat nato ang atong mga pangamuyo ngadto kang Hesus nga nagtultol kanato sa atong panaw sa pagtuo ngadto sa amahan. Mutuwaw kita Ginoo, dad-a kami ngadto sa amahan. Jesus, dala kami nga to sama. Nga ang gingharian sa Dios, maanaa sulod sa kasing-kasing nila,
nga miila sa presensya ni Jesus. Magampo kita sa Ginoo. Jesus, dala kami ato samahan. Nga pinaagi ni Jesus, makadawat kita sa kusog, sa pagpanaw diha sa pagtuo, sama sa gibuhat ni Abraham. Magampo kita sa Ginoo. Jesus, dala kami samahan. Nga ang atong pagtuo, mahimong tataw pinaagi sa lihok ni Jesus, diha sa atong kasing-kasing. Magampo kita sa Ginoo. Jesus, dala kami ato samahan. Nga ang mga masakiton, ug sila nga anaa sa kasamo, muila sa presensya ni Kristo, nga nagauban kanila sa ilang panaw. Magampo kita sa Ginoo. Jesus, dala kami ato samahan. Nga imo untang isipon nga takos, ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Jesus, dala kami ato samahan. Nga ang mga matuuhong mihalin na, makadangat sa ilang tunhay nga puloy-anan. Magampo kita sa Ginoo. Jesus, dala kami ato samahan. Ginoong Diyos, itugot ang among mga pangamuyo o ipatunhay ang among pagtuo samtang nagpanaw kami latas nining kinabuhi sa ingon magbalipayon kaming makighigyusa kanimo kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron ako yung sakripisyo dawatot sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa iyang mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang nalay, alang sab sa tapusdanan sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoong Diyo, nangamuyo kami o Ginoo, kay muti nga manluyon kining mga sakripisyo aron magpulos unta kini sa atong pagtubo sa mga kasantos o sa kaluwasan sa tibuok kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Nasab kanimo. ibayaw ang inyong makasing-kasing. Amo na ibayo ang ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong aton Diyos. Ang ayaw mataran. Santos nga amahan, Diyos katunhay yung makagawam sa tanan. Angay yung matarungan nga magpasalamat kami kanimo kanunay yung sanang dapit. Kaya pinagi sa pagbansay sa mga buluhaton sa Korisma, nagabadlong ikaw sa among mga bisyo, nag-isa sa among mga kasing-kasing, nga na kanimo, o naghatag kanamo sa kusog o ganti, pinagi sa Kristo among Ginoo. Pinagi kaniya, nagadayig sa iyang kahalangdon, ang tanang mga anghel sa kalangitan o nagsaulog sa hiniusa nga kalipay. Uban kanila, nagasangyaw kami sa imong himaya dayog sa iyang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit o yuta sa imong himaya. Hosana sa kaitasan, daiguna kagaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kaitasan. Santos kadi ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala imong espiritu aron pagsantos ning mga gasa aron mahimo kinilang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto siya matinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a,
kay kini maong akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi, tapos ang panihapon, may kuha siya sa kalis, may pasalamat ka mo pag-usab, may hatag din kato siya matinunan og miingon. Dawata kini og Panginoon kamata ng kaniini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bawag tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula lang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo balik namin. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanaw sa Kristo, nagalat kami kanimo amahan, ningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayan nga matubang og moalagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat sa lawas tungod ni Kristo magkayo sa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami din sa gugma, o ba ni Leo among papa, ni Alberto among obispo, o sa tanang mga pare. Hinamdumi sa mong maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, o ang tanang nangamatay diya sa imong kaluoy. Dadas lang sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan, himuang kaming ayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, o ba ni Maria, inan nga awlay sa Diyos, o ba ni San Jose iyang bana, ban sa mga apostoles, o sa mga santos nga regatuman sa imong kabubuton at sa katuigan, uban kanila amoy ko nga daygon o gamay kang hamayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya o diha kaniya, gihatagan na kanimo makagagahon nga mahen, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita samahan atong gamiton ng mga pulong itudlo kanato sa atong mananubos. Ama namo, ana sa mga lagi, pagdayon ang imong ngalan, umabot ka na mo ang imong gingharian, magtuman ang imong pagtuot, dinis sa'yo tamayngos sa langit. Ang kalango na mo sa matagad law, ihatag ka na mo karong adlaw, o pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala ka na mo, o dili mo kami itugyan sa panulay, inunualo sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo ngayon mo kaming luwason sa tanang daotan, at agi kami sa kalinaming panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa salag muliyos ng kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik na sa Kristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, ang tuot sa kahangturan. Ginoong Kristo, nag-ingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawang among mga sala. Kung dili pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabuton, at tayo kami sa imong kalinaw kay usa. Ikaw nga buhighari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaag kaninyo. Nausap kami. Karon ipakita nato atong paraginig sa unay. Peace with you. Sa Diyos, anak, gawag ka sa mga sala, sa kalibutan, kaluoy
Mga igsuon, kini mo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapitalang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako ang ngayong kalawat kanimo, apali pamulong mo lamang, mamaayo ako. Magampo kita. Sa among kabuhong sagasa sa kalawasan, nangamuyo kami Ginoo sa imong kaluoy, aron pinaagi niining mga sakraminto, alimahon kami nimo karon ug imo kaming paambiton sa kinabuhing dayon. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo, Nausa kini. og manalangin kaniyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan ug Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng santos nga misa, dadaang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.